Overload sa appliances gituuhang hinungdan sa pagkasunog sa unom ka mga balay sa Dakbayan, Tagum o partikularmente sa Barangay Kambugan. Alang sa kumpleto detalye, katropang Darwin Dulatre. XFM Report. Gituuhan sa otoridad nga overloaded sa appliances ang hinungdan sa pagkasunog sa mga panimalay sa Purok Liwa-Liwa, Barangay Kambugan, Tagum City, Hulyo 20 City, 2026 sa kadlawon. Sa interview sa XFM Tagum News Team, kang Bureau of Fire Protection, Tagum Central Fire Station, Chief Intelligence and Investigation Section, si SFO1, Romel Valencia, migula sa ilang investigasyon nga pagsugod sa kalayo sa usa ka balay nga adunay internetan. Di nabantayan matud pa sa mga gamit sa computer nga adunay napaka-paka o nag-spark nga mga wiring sa kuryente. Matod DSF-01 Valencia, adunay posibilidad samtang nagdungag og mga appliances ang maong balay. Wala niini gi-upgrade ang ilang wirings hinungdan nga nag-short sa kuryente og miulbo ang kalayo. Sumala sa nagpadayon nga investigasyon sa bombero, gibada man ang mukabad sa 150,000 kapin ang damyo sa maong sunog. Kini base sa structural damage sa nasunog nga panimalay. Diin 5 ang gideklarang totally damaged ug usa ka partially damaged. Giklaro usab ni Valencia nga alauna 30 ang takna sa kadlawon. Ilang nadawat ang report og alauna 40 ang takna niabot sa area. Ang ilang fire team sa La Filipinas Substation panpaspas nga naugnaw ang mga balay sanglit kasagaran gama sa light materials. Sa pagkakaroon subling nagpahimangno ang bombero sa komunidad na kung magdungag og mga appliances sa panimalay mahimong i-upgrade usab ang mga wires og batasunon ang pag-rewiring matag napulo ka tuig aron malikayan ang sunog ug ang mga kadaot nga hatod sa trahedya. Aron moligon ang tuhod makasugakod bisag magluhod magturbo maintenance matag dulog. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, Darwin Dulatre, XFM News. Xanthan Plus Coffee Mix. Ang kape nga mopanormal sa pagpagawas og hormone sa kalawasan. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.